Si San Pablo sa unang pagbasa mga igsuon naghisgot nga dunay mahinungdanon kaayo siyang mensahe. Nya unsa man ang mensahiya? Sa unang pagbasa ba? Unsa may mensahe nga iyang gitawag og 40 gyud ka importanteng mensahe nga mo'y hinungdan nagsuroy-suroy siya. Wa gyud mo maminaw. Mao gid ni ang atong problema. No? Di kita ka maong maminaw. Ano bang? Atong dunggan, galatagaw. Atong kasing-kasing, galatagaw. Huna-huna, galatagaw. Muna, muralag mo agi. Mahinungdanon ra bagid unta kayo to. Pero muralag ni agi ba? Wa gyud. Pero importante gid ta kayo. Unsa man to? Nga si Kristo namatay para sa atong mga sala. Kita di man ta kamaong musulbad sa atong sala, pero naay nagpakamatay nga Ginoo para sa atong mga sala. Yang anong namatay man siya? Tungod kay gisunod niya unsay gusto sa kalibutan. Gawas lang sa paghimog sala. Nya kay gusto mas kalibutan nga ang tao nga dili magpakasala patyon. Kana bang tao nga mobalibad sa sala ug anhi kas kalibutan, patyon ka. Mao na si Kristo ni submit sa iyang kaugalingon. Di lang gyud siya magpakasala, pero kay balaod mas kalibutan nga kun di ka magpakasala, patyon ka, patay gyud siya. Nya si Felipe, si San Pablo, si San Pedro, kani si Santiago, nagsangyaw man sad sila sa kinabuhi ni Kristo. Kay ningo mas Kristo, ako ang dalan. Ala, subay nako. Agi subay pod nila nga di gyud sila magpakasala. Agi patay gyapon sila sa kalibutan. Kay balaod mas kalibutan. So unsa may gisunod ni Kristo? Ang balaod sa kalibutan. Unsa may balaod sa kalibutan? Unsa gito'y balaod sa kalibutan? Ang di magpakasala, patyon. O, kana. Ay kamo karon, unsawan? Musunod mo sa balaod sa kalibutan? Mudawat mo ani nga kun di ka magpakasala, patyon ka? Oy, lisod kay na para nato. Mao na si San Pedro kalungsod nagsunod. Pero ang gaunag yung balaod nagisunod ni Kristo o gisunod sa mga apostoles, mao gyud ang balaod sa Ginoo. Unsa may balaod sa Ginoo? Ayaw gyud pagpakasala. Nya sunod dayon nilang gisunod nga balaod, ang balaod ayo sa kalibutan nga mao nga nag-ingon kung di ka magpakasala, patyon ka. Ana. Pananglitan kanang graft and corruption nga sala. Ayaw kunog apil ana. Ayaw apil ba? Sige, patay gyud ka. Graft and corruption, patay ka. Kanang sala sa pagpamakak. Kana bang pagpamakak? Ayaw gyud kuno pamakak. Patyon gyud ka. Kakita kas pare nga naay giagbayan, nya mosulti gyud ka, kick out gyud ka ning simbahanan. Wa kay kapuslan. Nanong imong daoton ang pare. O ana. Di sa tingali. Di ba daghan kayong balaod sa kalibutan, o daghan kayong sala ba sa kalibutan, nga kung imog yung likayan, patay gyud ka, sama ng pagpangabit. Ala sige, ay gyud kunog pangabit. Patay gyud ka. Oh. Di ka mangabit, patay ka. Dinis kalibutan, patyon yung ka. Sa ikaw pa din, nangabit di ka. Ginagmay. Ang sa unang pagpangabit, be. Kanang paghatag nimo og importansya sa laing tao, labaw sa imong pamilya, labaw sa imong kapikas. Anya, kanang mga bana, di lagi mangabit og babay, pero mangabit og barkada. Labaw pa ang iyang barkada kaysa iyang asawa. Inom, sugal, pangabit mangyapon na para nako. Imo mangyapong gitagbaw ang imong gana
ngadto sa mga tao nga dili nimo asawa urbana. Akan na sa diang mga asawa nga sige gyud anang shopping, sige gyud anang pamindot sila mga naong ato anang mga parlor, labaw pa man asad sa ilang bana. Oh, ug imo nang pugnan, masuko man na, makigpatay man na. Di ba? Kana day mga asawa siging sumba, ana, siging TikTok. Unya badlongon sa bana unsa man gihilas-hilas kay pasagdi ko diri patyon tikang buanga kanon ron. Patay gyud ka. Mao na sa ilang gana. Pangabit gyapon na. Di ba? Sa 10 Commandments, do not covet your neighbor's wife. Do not covet your neighbor's goods. Na, pangabit gyapon na. Kana deng inyo sang ay na lang patio niya ko ninyo. Sige. Basta kining sala sa kalibutan ug imong supakon, patay gyud ka. Pero bulahan ang nagsunod sa balaod. Bulahan gyud. Ngano man, kung mamatay ka tungod kay nagsunod ka sa balaod, wa gyud balaod nga dili makaayos katilingban. Timan gina ha? Why balaod nga na-approve nga dili makaayos katilingban? Bisan pa ang balaod sa mga Hudiyo nga nag-ingon, kung dili ka mosunod sa balaod ni Moises, patyon ka, makaayo gid na. Gigamit gud na ni Hesus aron pagluwas nato. Nya kining balaod ro nato nga way bata nga pasudlon sa misa. Makaayo ni. Nya mosunod. Daghang kayong supak-supak, mamugos pa. Di ba? Gidili man na karon. Ang bata ayaw dada, ang tiguang ayaw pasudla. Mana? Unya mga suko. Unyag mga COVID na, unyag ma-lockdown na ta, anha pasad magsiging buanga, ngano man yun. Sunda lagi na anang balaod. Pero sundon tungod kay nituo ta nga ang Ginoo mo'y gasugo nato. Dili tungod sa kahadlok, tungod sa gugma nato sa Ginoo. Kana siya, muna si Jesus kay nahigugma man siyang amahan, gidupan niya ang iyang mga kamot aron pagtuman sa kabubuton sa amahan. Sayon ra man to sa amahan nga di siya malansang, hut doon ra tog patay sa iyang amahan ang mga taong naglagot niya. Kasayon ra ana. Pero nganong wa man patya, ay ingon si Jesus, asundon ko ning balaora, wa man patya. Pagsabot, pagbuot sa amahan, nga ila kong ilansang. Ana, good. Kasayon ra unta ana, kanang imong banang nangabit, o gusto ginas amahan, gipatay na naapil og ang iyang kabit. Nya nganong wa man gina mamatay, wa man gani mga sakit, ikaw naman oy na sakit. Adi sa to pa, ikagi mag-una nilang duha, aron mo samot ang ilang kalipay. Dawata nala na, ay nala nagbuwagi ng banahana. Di ba? Kay mao man na ang balaod nga inyong gisunod sa pagminyo. Sunda lagi ang balaod. Mao na kanang mga masinupakon sa balaod, mga impiernohono na. Kanang nakigbuwag sa ilang mga bana, sa ilang asawa, tungod lang kay gisakitan, tungod lang kay nangabit. Pagbantay, basig impiernohonon ka. Kay ang kalagot baya, ang kalagot, ang kasuko, ang pagdumot, makapaimpierno ba yan na? Nya na sa uban moingon, ako pa dir wa naman ko maglagot, wa naman ko magdumot, wa lay hilabtanay. Unsa man na indifferentism. Unsa man ang indifferentism? Kanang unsa nang sa manhid. Sala gihapon na kay dili naman ka mag-mind niya, di naman ka sensitive sa iyang panginahanglan. Ya labaw tanan, di pagyud ka mosunod sa Ginoo nga nag-ingon, kamatayon ra gyud makabuwag ninyo. Di purting dako ang paimpierno na. Ikaw sige sa kog simba pa der. Unya unsa may hinungdan sa imong pagsimba nga moingon man ang Ginoo nga di na ko ganahan anang inyong pagsigig simba nako kay gasigi mugdaig nako sa inyong ngabil apan ang inyong kasing-kasing wa maghinulsol. Kanang inyong pagsigig offer hug anang kolekta puting dagkua may sa Ginoo na. Pero wa magkinahanglan Ginoo na ana kun ang kasing-kasing masinupakon. Pero ang pari nang inahanglan in taon. Amo na padayon lamog simba hug ya pumus kolekta balag na amoy kabit.
Basin pa di ay malamdagan. Pero na maging mga gahi kay go. Ato na lang sa nang dawaton, mamartir po ta na. Pero na sa mga kuano, mga homo kung gulo. Amo na siya. So kanindot no, kung mutuman gitag balaod, magantos ta para matuman ang balaod. Dili ta maning kamot pagsupak sa balaod. Mao bitaw ning COVID karon, dugay kayong nawagtang sa sige na tong supak. Naaga ni roy mga nasod gani balik ang COVID 14 na no nilang patay, karon ga lockdown na pod sila. Nga naman, kani laging supak-supak lagi. Hala, wala na ay. O, tuom ka na ay. Ana. Ikaw, di kam tuo. Pero katong nangaigo, o na, sige, watang. Watang maigo ka. Aron, makamatngon ka. Nga ko bitan suod kayong pare, naigog COVID. 40 kuno niyang struggle dito, kanang i-quarantine siya, lisod kayo iginhawa. Abi kuno niya katapusan na yun. Siya maod ay ni COVID ay. Karong naluwas na siya, sa tubanag yung balaod ba, patay kita ba. Nako, sige, pala ka diag mamatay ka, pare, bitaw ka. Pero importanteng mutuman tag balaod, kay patay ramang gyapon tag mutuman. Og di sa kamutuman, patay ramang gyapon ta. Ang kalainan lang, idig kamatay nimo nga nagtuman sa balaod, tawgon ka og martir. Sa ato pa santos. Mamatay gani kang gasupak-supak sa balaod ug namatay kas imong pagkamasinupakon, tawgon ka og sad-an. Mao nang adto ka sa impierno. No, na siya. Nya ka mo, so mo tuman mo balaod. Oo na, ningon diri sa atong kani-ganing unsa na gospel ba sa atong ebanghelyo, ningon si Jesus, ang musunod kanako makabuhat og labaw pa kaysa akong nabuhat. Ngano man, kay kung sundo ninyo ang akong kinaiya, bisan unsay inyong pangayoon sa amahan, ihatag niya kaninyo basta sa akong ngalan. Bisan unsay inyong pangayoon. Ako naningkamot kog sunod, di man kay ta perfect mo sunod, no? Kamo di man sad mo perfect, pero naningkamot tag sunod, simba, magbinuotan, ana. Atong gahapon nangayo ko og modonate og buwak. Kana bang madomingo din hiba, na imo sponsor og buwak unta, aron di sa kay mabugatan ang atong gisigihag balik-balik. Atong angay-angayon ba niya tag 15,000 ang atong budget ana na koy duha ka buok donors kamo mo donate sad mo buha mo ipakaban na klaro kayo ay kailangan na pa din. Sige pa kakangkon 15,000 kadako ana depende o gusto mo magpakamatay ay mo paglutog long agonon sa inyo i-donate na tanan dire aron ini kamatay nimo nindot kay dekorasyon ang simbahan. Unsay namatyan ani namatay is gutom pa der nganong namatay mas gutom kanin siya may gadonate ani buwak. Wa na siya kaon oy kanindot ini picture nindot kay kag picture ay testing ninyo. Bitay manindog na tawa naman ni ayo ni ano